Para masuda na ba? May. Kini pili capacity ni ato. Ato, pwede ka na matulusan. Sa dunya na sa... So kanay na cervix tagsar gina. Basta linaw lang tayo. So oras sabay na kay prelude ya. Sa oras dia tayo, self, pagkilo tayo. 5 minuto. Mga ni, sugod na to diri sa atong pagpamasol. Kana din makina diya. Ang cancer bake may wa. Napo sa. Ana pod. Ng banag-banag. Ano ni ang direksyon sa Bohol, may no? Sa Bohol niya.
mao ni ang Sikihor ba no? Mana secure sir. Ang Sikihor. Dari liwag og Kusay. Mao ni ang Negros. Mao ni ang isla sa Sumilon. Mga pila ta ka metros gikan Sumilon ba sa imong sa imong lawig ba pila ta ka metros gikan Sumilon? Na biyahe nimo. Ikan ko dito atong tumoy sir sa simbahan gid ba sa Oo. Oslo. Mga 12 kilometers. Gikan sa mainland. Ah, Gikan sa isla mga pila ta ka metros. Usang kilometro. naana ka lang isa. Ari na ta diri. Ah, Aong na makina kay susuluto ba sa sunrise ba yun? Kay di kay baga ang panganon. Kanina isda na sila. gikan na sir. Itong Nananay ko ha. kuan yung gahapon. Kung sa mga oras na sila usually mga isda. Kadlawon sir naano gyud sila tayo. Alas 2. Mga pa man sila gipalaon kanang Paon. pangpaswal lumiyagan. Sa imong nga bay? Si BJ sir, BJ Odiong, Taga di man ka BJ. taga Oslob sir. Asa man nga barangay? Barangay Poblasyon. Na poblasyon ka. Kung sa man na Bungkogon, dayon Tanawan, yung poblasyon o napalain Dili pa. barangay? Napay human sa kuan sa Tanawan kang Kuaay, Kuwaay. Luka, Alo, Hagdan, Kung sa Kalumpa, pagbasa na alo? Alo. Alo. Hmm. Alo. Hmm. Dili alo. Dili. Dili din na ilang ato ni Boy Alo. Kung sa itong paon garon, BJ, Pasaya na sir. diin man na nimo. Eh, pangayo nato na dito sa Kitchen ra, ah, kikis kusina sa Blue Water Resort sa Sumilon. masal ka sir. Ikaw lang ba? Ako lang. Litrato ini kuha na. Tugot na ka. Pila man nakadupa imong Pila ka dupa ni dagay dal? Mga 60 sir. kasi tang dupa. Yung kanimong kuan. Ang taas ni sir. Gusto ba tangsi? Subukan ni ansi. So makaabot na dito sila Abot na 100 meters ni sir. 100 meters. Tama na. Lily, are you fishing na? Good luck. Ingon manguha mo umang kayo. Mukha ko umang. Na sir, na. Amo umang. You have umang Lily for paon? Gamitan ni usa dal. Nganong mas humot ko ron ng umang bay kaysa pasayan. Humok mo sir. Humok ang ilang lawas ba? So Kanon. mas ma-attract ang isda. Nilutas kon ba yun? Sunrise ba yun? Gahapon puting ni uba. Ito gahapon. Karon kita ni adlaw. Kuha niya dal. Ani si Sir Vic Vergara. Masol na sad. Di makita ang buhol ba no? Dili pa sir. Mas panganod. Kapon hayag kini buhol. Karon sila baga og panganod. Asa mga adlaw dapat pakita ba? Diya ka sir. Kini? Dili. Dili nga sir. Adere, sus mao ni dako kay panganod na ading adlaw. Kung pangalan. Lalom ra kain na. Lalom ra kain ka pa. Pipila gamay daga. Masa pagpili ni Jay asa mo dapat. Isda o masol. Sila sir taga Mangkugong kay sigit lang panagat taga Sweetos. So ito sila. Kini siya? Siya nga mo bay? Erwin sir. Erwin, taga Bungkogon ka? Kung ano pag ila Erwin nga mao ni lugar nga mamasol. Ako naman siya sa sulog pa. Kita ra nimo makuha na nimo sa sulog kay asa pa naman sulog. Ana ko na sila. So kung hinay ang sulog, nindot, Dito sir. dili luhag ang isda. Basta ko ang chance mo tuko. Kung
Saan ang barangay ba nas tumoy sa mainland? Sa Uslo pa na? Sa kananay tower. Series na? Ang tulo ka tower kasi kasi. May nilo ba ka series? Pila ka barangay sa Uslob tanan ba? 20 4 ba 22 so. Yata sa Bungkugon, second to the last, no? Ang last mainit. Last month. O niya, ang unang barangay Santander, Poblasyon. Ay di dai. Pasil. Pasil. Pasil pa. Dahil poblasyon. So, ano yung gibuhat nimo? Imong kikuha. Abante ra ito gamay sa laglo mga pamangkin. Alaw mo ra. So, abanti tag jutay. Iya sa ni taga Bungkugon na to. Sa poblasyon, daghan sa isda dito. DJ. Ang nakapahit lang dito permit ko sa tulog. Okay, dire kitago mas isla. Sa lipot mo dala. Katapang sa ding isla ninyo, DJ, no? Sa pangisda. Mao na ang Negros off. Duular sa Negros. Mga 30 minutes ra ni. By boat. Kini mga magpump boat diri. 30 minutes ra. Abot na sa Dumaguete. Asa nga Dumaguete ba? Kana? Kanang naiputi nga kon sa. Kana na yung mga puti. Dumaguete City na dia. Kana na yung mga suga. May mga building Dumaguete na. Kining bukid. Unsan yung barangay? Unsan yung lugar dapit sa Negros mo dia Negros. dai. Ning sala na dia. Ang kanlaon di pa makita, no? Dia. Sa luyo sa isla. Dos tinaw kay. Antipolo ba? Makita ang kuno diri. Dipolog usahay sir. Asa dapit? Dia, dia. Ang kana between Siquijor and Negros. Negros. Mo ni Antipolo di ay. Tingala lang yun sa akin. Mamuyog lang may kita ba. Kitaan. Layo may ito na. Taga Antipolo ha, makitaan mo sa hay diri. Pero Siquijor oh. Kanindot Siquijor tanaw no. Ano di ka na sir? Wa pa. Mura lang kuno duol ni Siquijor pero 3 hours ko ni. Biyahe barge. Ang biyahe barge. 3 hours. Parihara gilayo na Siquijor o Bohol. Ikan diri sa Sumilon. Ang duol kayo ang Negros. Nakaadto na mi sa Negros sa Dumaguete. Daghang Dumaguete nga manganhi Sumilon ba no? Kay duol ra man. Over man god. Unsa man magpampot sila o moagi og Agi paska. sibulan, Pascraft. Kay duol naman kaayo. Erog ni. Kauban nila to.
Kinsa man eh. Yung mga itong si Erwin, Ah. Saya nga niya. si Juan, Dandan. Kakuha na ka, Dan. Ano matangtang mo paon? Ah, kay Paano ay umang ay umang. Amo sa na disadvantage sa umang. Tungod sa kahumok dali ra matangtang. kuan na mga isda lapo kay dito gid kaon ba dito tulon. Di na magtusik-tusik. Hindi sila makatangtang sa umang. Ah, mao din na. Lisod mo pangitag umang. So ayun na kanang magabi manggawas yung gina nila. Ah, so gabi mo nang uhog umang. Magabi ang mga mga. Nga di sila mabaho. Dili lang sa. Basta dili lang sila patay. Ah, di niyo patyon. Dili. So pagkuha sa umang bay gikan sa kabhang. Gabaklay ko nas batasan. Unya kuuton lang ang karne. Ang Maak man na sila. yung mga ka. Likaya na nila paak. Dako ba ng karne ng umang? Ako sir. Di yung pulingon sa mga press. Murag pasayan. Pati yung puli paon tong dagko kaya kay gahi ang lantiyang. Ah, so, di sa unsa mo ilan yung dako ba ang umang kanang kabhang? Ang ilang kuan, ilang balyanan. Magbalin-balin na sila balinan ba? Yung lagi sa balinan nga ila. Sila sa Ha? magilis-ilis ug Ilis-ilis. sila ganahan sila. Nya. Mugawas sila, nya matago og naitaw. Kaya igawas nila mangita lang pagkaon na. Kanindot unta sunrise o kung ano pa di pa baga ang panganod. So kaning baga nga panganod mao ni ang Bohol. Yung mao ta na ang tumaan na di mo tumaw ang adlaw. So nipakita na tang adlaw ron no. Pakita na sa ayaw na kuan. Natabunan lang ining ano, baga kayong panganod. Isihag siya sa nipis ng panganod diri sa daplin pero dili pa na mo adlaw. So kung to daod pa nimo pakitang adlaw, ibabaw ani sa Saka baga nga panganod igsaka niya. Magkatsamba ka diri og maayo ang way panganod kang ninduta aning iyang sunrise diri. Makita nimo utlanan pas dagat ug sa langit. So ang Bohol gid ay ibay matungod gid ang sunrise. tungod sa Balikasag Island. Pabalik ka sa gyud. Ah, Doon sa Panglaw. ah. Sige ha. Ang Balikasag Island gitawag na namo og Malakasa dili. Ano man? Ambot nga ano ako na kadungog ko Malakasa. sa mga daan nga managatay wa. Malakasa. Muna mo timailan sir kung namin sila wood na Malakasa kay ay Balikasag Island kay naman na siya pagkas taga sumilang ka ng suga ba pakula. Anay parola ang Balikasag. So makagiya ninyo. Makakuha na may. Kini atong parola sa Suwilon, function pa ba ni? Sige ni sir. Sigihan na niyong maintain. Sige nag-maintain ta. Mao ka gyud makita labi nagko kang Pinaw nakabultahi ang suga bay. pila ka bultahe na diya. Sa man ilisan kada tuig o kanu sa na mapunder. Magag maintenance nila sa magag duha ka bulan na kay. Amo ba? I-check na nila. Kung mapaong nam lisan. Kailangan po nimo nga kapalungon na kay ma. Kini Oh. man siga. Ah, Di man siya mo ulit sa. sa na solar o kuryente gyud? Kurente na sa. Kuryente gyud. Kutayan nga kuryente. Layo-layo ba ya gikan sa resort? Abot tayo sila Ma'am Julia naghahapon na kay. Oh, paglakaw nila Ma'am John. Kausabay dito ko ba suso ako katultulog balik bay? Sa Diha sa resort. parola. Ah, Pag ulit na ko ba, mo kabalik-balik tuyog-tuyog na lang ko. Tugaya hinon ako naka. naman tayo mga flag. Pwede ka katus. Oo, pero ambot gimino ako dumay basta pati dugayan ako mahapit ko oras. Niya akong batayan magbalik-balik na lang ko ba. Ingon. Ako na ko to balihon ako sa nina, may ganin. Nagkalahos ako. Pero pati dugayan lang pinaabot na ko. Ngita yung isa nimo. Nga ko ato, maura man sa itong higayon na. Kaya katultulo ba ako diya si buhay pa sa Dodong mga anak ba yami. Kabot ka sa Dodong?
Wala to iya si Kihor itong background sa tanang gisgot ang Mino dari sa Isla Sumilon. Ikaw wag ka kasuig Mino diha, BJ. Wala ako sir kung ano. Nakaari kag Sumilon sa wa pa diri ang mga aligrado. Ano sir ko sandbar ka? Nga nangaligo ra mo. Kinsa pa may nagdasi Kihor sa Sumilon atong Tayba. Daman din ang Siliman, di ba? Naandar mo ni sa Siliman. Pusus pag take over ko, hugawa ko nung ano ba? Yung basura. Bali na, bali na. Pag take over sa mga ligrado ba? Pag himo ng resort. Pwede hugawa ko nung ano eh. Kinaluktuhay ng basura. Basta way magbantay, taka ng mga tablabay. Pila mga katuig sa Paribago, sa Blue Water, Sa trabaho. tulo ko pero. Pila mga bata, Mga lang. pila edad. Bali kay 9 ang laki kay 4. So maguwang babae. Kung saan idara ang saan graduha yung maguwang? With 3. Grade 3 na. Ang manghod, daycare. Ay daycare pa sir. Daycare pa. Dahil daycare din eh. Naa sir. Libre. Oh, libre. Ayaw. Yan na ba'y feeding mga bata na ipamahaw? Kinsa mag-andam? Ang mga ginikanan na po. Di ba sa eskwelahan? Mga ginikanan mo sa. Mga sila na sa volunteer. Sila ng pulis. Asam sila pagkaon? Mugag kada Merkulis mo lugay na sila na kay. Asam sila pagkaon? A supply. Amot-amot. Amot-amot nila. Uday budget ang depend. Nabay bagong gipirmahan ang mga farmers sa Sugbo, Bohol na mga farmers pa mo imong supply. Pero di stability ay na makaabot at diri sa uslob. Pero nindot itong programang Kiko pagilinan ba nga lipreho pamahaw ang tanang bata gikan kinder pa dong grade 12 para dili gutomon ba di makasabot seleksyon kung gutom. Kaya sa mga bata di mahaw di apikis panahon or puwentay di yan makahikay dahil mga ginikanan ba. Nagagawa na? Gamay lang kayo. Pag-isda ba pamasin gini ba no? Wala akong muli na ito gihitan nga kuhaon ka palikan. Pero na uban ba kato among na atlan ni Ma'am Julie nga na sila at para ba unsa ni goggles ba? Kung magtuko-duko, Katong unsa man tong mga buwana nga dagsa? timpo-timpo sir. Kamusta? Basta wala sila magduko-duko ila na yung butangan, kuha na yun. Lagyan po na ito, di ang side out. Ito po yung lagyan po ito. Kahapon dayon na mong lakaw nakakita sila solid. Nagtapok. Dagay nga side, dagan po dito. Pag na ang kuha sir. Na. I-check ba? Nakakuha na ba? Nanong kayo ba mong kanganana? Gahi. Lahi na yung bugat sir. Sus gahapon kapalit ming mamsa ba yung 3.9? So isda. Pugot. Pugot. Mga pila na kagramos.
kuan na kani. Gaan na kani sir. 5 cheese. Ana, 5 kada kay. 5 gramos. Tawag ni namo og pitata. Mo yung gamay nga Pakol. pakol. Pugot ang Tawag nga mo pitaka. Ano man? Wala mo pitaka to. Kaya murag leather. Baga kay panit ba no? Kay panit. Unsa man na pagluto? Pakol. Unsa pagluto? Ay ni sir sugba. Sugba. Ang lindot ani kung dagko ununan ba niya. Pahubsan niya. Tangag mantika. Dugay kay maluto. Di man pwedeng ang dugay. Mas dugay gitong sugba. Ay baga magpanit. Nagtanaw nimo. Kuan pa. Mo yung pakol. Pugot. Sige gan sig tingog. Ato mamatay. Dugay kini mamatay sir. Oo. Dugay kini mamatay. Ano siya tingog? Na ngano ni siya. Suko no dakpan. Pwede siya dito prito or Dugay kay kamaman pagkita na. sa kasi mantika. Mani sugba. Sugba. Di na mahimong kuhaon lang ang panit ba para dali maluto. Pwede ka sir. Kuan lang Pwede ka pa. hiwaon lang. Pero mas nindot siya maluto nga naipanit no. Mas pamit, mas kuan. Among gibuhi ag balik ang pugot. Para mo dako pa. Lili, we caught a 5-gram pugot. They call it pitaka. It looks like a pitaka. Oh, wala going first, Vic ba? Yan sig tingog, Vic. Tingog siya. Sig pangagot. Murag lagot nga dadakpan. Sa manista? Baklid. Baklid. Sa una pagluto bay lami bay. On. Dua. Baklid. Igda ko ato baklid gihapon ngan. Lain na. Ano mga isda ba igag may lahingan, igda ko na malahi sad. Pero kanang tangigi, gamay na tangigi ri gihapon. Daghang ba tangigi diri? Lapu-lapu ro sana. Sukad gamay hantud ako. Color lang ba? Pula, suno. Gahapon mamsa daw nakuha. Nakuha dito mamsa gahapon ay. Dagko kay bukog. Yun sa pagluto niya. Ang katunga gituwa, ang katunga gi paksiw. Dami kay tuwa oy. Wa say contest diri pasol bay. Sa pagpapagod ako man, yagi lang sa kuwan. Ga pasol. Fishing rod sir kami. Unya Artificial na. ang purse ang kilala kag kuha. Kinabugatan. Kinabugatan. Kinsa may nakadaog. Lain-lain man ang pagkamiyan na sa kinabugatan, ang kinatasan. Nga isda. Kinsa may nakadaog. Taga syudad mo to sir. Kamsa ilang nakuha. Pila kilo? 7.7 kilo. 7.7. Ang kinatasaan. Ang kinatasan wala ko ba. Sa mo ka to makita mo. Na pila ka oras na ilang contest ba? Hantod makakuha? O na limit? Why limit? All day na. All day. Kung sa ako siya na sa Alcoy? Ista? Sigagan mo na pa paingana sir labi na sa inyong lugar daga na yung ana habit ba. Ah, Fishing rod. so
So sila rin siya magpasugda dere. Mangita no sponsor ba. Daghan isda sa Alcoy ano diha ba sila? Naman dito. Ah. So nasa sponsor pila may usually premium na bay? 15,000 first prize. Ato yun Ma'am Julie, sponsor ang Sumilon. Pero di ka anak kay pagisda sa sanctuary no. Dila sa. Gawas gid kay mapriso ta anak. Naga mo limit na area naga mo puto. Ah, so di siya kakapatuyang. So nasa ni mga rules bay? Pila man ang mangisda. Taksara. Wala gawa sa nasa operator. Tagsa di mo kuan. Taksay yo baro to, bangka. Ikaw rin siya ma-operate. Di pwede nga ikaw rin mamasol niya nalay operator. Hindi mo jigging. Ito daghan mo sa usto bangka. Saan na jigging? Tarang. Palundag sir ba? Tarang aning ko na pagasa to. Alay mo putong casting la tarang casting kay kapatong magasi mo Oo. sa itsa ka to. Kanang jigging na ay magsiglihok. Nas lalo mo yung pasol. Ikas lalo mo. Pero ikaw rin siya magbira-bira. Dili, mechanized. Masa may kinala kang isda na kuha diri ba sa mga contest? Mga ba nakasigaran ni sir. 7 kilos. Kanang mga mamsa ka mo yun. May common nga makuha na kayo. Nakuha ano no, 7 kilos. Abot na kong pilaw. Kinakato may siargaw sus. Sain sa yun na ditong 20 kilos, Mga mamsa. 30 kilos kuan. Barkuda. Kasi Sir Domico ay nagkakuha ng barkuda dito. 11 kilos. Pero kasagaran dito kan bitong sailfish ba yun? Sa nga na address. Selfish. Murag. Kanang puwa bang isda? Sa nga na. Dili po siya for maglapa. Ay kuan. Basta na ko kayo, tag 30 kilos ko na. Kuan. Kuha dito. Ito. Mga ko na mga sa pero gilingig kay mga mangisda ba taga Russia maabot na diha. Taga Europe abot na diha. Unsa ito itawag ng mga pula nga isda nga makuha gid na. Bika-bika. Ang dagko ba? Limbahon. Limbahon. Tawag dito sa. Pila kilo ang kinadakan? Pila kilo nga na nakuha limbahon na kay. Ayo ka. Ito. Ano ba eh? Luwag kayo, Pacific Ocean naman. Pwede ka mahimutay na niya, mahagbong ka. So ay may pangihi dito, di ka kapangihi ay. Malamba-lamba man. Pacific Ocean lagi ba eh? Di gud mo magdugan ay. Kao gid ang dagat permanent ka sir, depende gid sa sulod. Huwag yun. Baod yun siya. Kay Pacific Ocean man, open sea man. Magbasa ka di, kagabasa kay luhag kayo. Bukid gaya. Basta mo itong plano ito, tibok adlaw may pagka tayo ng udto, isunod ng uli tayo. Pagka next day, nakatangwa na mo ko yung sa Dodong dito, nakakwas Domico 11 kilos nga barkuda. Uy, barkuda dre. Nasaan? Lily, I have a feeling you will catch mamsa. The fish that we ate yesterday for lunch. So in English, anong mamsa ba? Kay Bali. Ha? Kay Bali. Sige. Kay Bali. Tree? Tree Valley? Mega good. It's called Tree Valley Lily in English. You Google it, okay? Mamsa. Sila may kayong putay sa mamsa ba? Tuwa. Tulag gid sir. Yeah. Ulo ba.
O may mong gituwa niya ang paksiw. Pwede na siya kilaw. Di kay mayo. Tayo sir kay Sugba. Aisad. tugba. Sa mga mga putahe di is mamsa. Kuha ang o inununan o sugba. Ah, ka. Balinda. Mingo man dagay. Tagpila man ka minutos nyo paabot mo ingon mamingaw. Oras. Sir, kang depende wa gyud mong hilabot ba. Tagay mo dan. Dagan ako na. Nagkakuha na siya. Dagan ako na yung kuha. Ingon ba Ma'am Julie ba 1 kilo dyan na makuha. Di tama mauli og di kabot 1 kilo. Ay na din na ilabay itong pugot akong bugat. Dali ta magkilo. Pagit ang adlaw ba? Bisa mo tinong kapag ang panganod. May rasad para dili ta init. Ang negros o gabuntaog ang negros. Have you been to Dumaguete, Lily? Have you been to Dumaguete? Negros Oriental.
klaro na gamay. So, ang panganod ba, hindi na magsaka, no? Hindi na magsaka ang panganod. Iyahin ang ginunta ng adlaw, o yung kitabulan ng adlaw, para di ta kita sa adlaw. So, pailog yun yung pangisda ba, no? Kamu kaapor agad. Ano nito, tri pangisda ba, dili init. Kung wapay panganod, pero tinan na itong inita ron. I-zoom in ang parola, ha? Kanindot reformas doon parola ba yun? Taas na yung adlaw, oh, wala makita kay tungod sa panganod. Mapila man nagagramo yan nakuha. Mga tres sa kadagay. Ate, i-zoom in. Manang timbungan. 10 gramos na? Dili sa mga tres ra. 3. Basta ko ito atong pugot. Bukat lang itong pugat. Timbungan. Gahapon kay kuha mig maming. Lindot sila. Lindot ko kaya ito lindot yan. Hmm? Kuha itong magdungo-dungo ba magma. Ano yung ka? Ang duhaw. Di pa kayo nasa labag ka. Magag September kay October kayo ng uso na. Manang duho ba kang malita na syudad.
labas. Usahay, magkatanong labas, gikas danaw. Kanang sa puzzle sir, kasigagan gyud dili labas. Oh, ayos na no, kay lagyo man. Hmm. Mas lagi nga Palawan. Ano gyud. Na na Mindanao. Makalabas na dito ba kanang abot sa Liloan. Manugat manuta. Oh, na inig dunggo gyud na manugat. Usay ko nung kanang Danau, pero kung tanaw sa Danau, ano sana? Ayos na na. Kaya dagko naman ang barko mo abot. Na restaurants punta inganyo sa una ba yung Sotukil. Kailan pa tuukon kayo. Gikan ko nutos punta inganyo ang isda, labas kayo. Napagpangaon no, sakpan na mo ang jeep gikan Espasil. Patuloy mo hunong sa unahan. Wala ko patungod ay. O niya, kawaon na itong pila ka balde nga isda. Ikarga o pampot. O niya pampot, madanga-danga na mo. Mura pag labas. Ano yung labas? O niya, kawaon ng ice. Klaro kayo, tosking pag ang isda ikabot. Buang sa restaurant na. Dagan sa naila na to eh. Kaya nga labas kayo. Ikan di Pasil. Daghan po nga una to nga time. Daghan, usong kay sa tukil sa una. Mahal pagid kayo. Kay labas god. Motorista in town, biktima. Wala ni isla sa Negros o isla sa Sumilo, no? Mura nagkaganay. Ang bida Sumilo na parola gido. Ano yung mga giya sa mga marinero. Nakayay. Ito, punta tingin puro lagto ka sa laod ba? Kita mo gyud na. May mga rumbuhon, may mga giya wa kamsaag. Upag kagatog si Kihor bay. Tanaw lang sa tao, banag-banag, di na banag-banag, buntag na ni, o pamay kuha. Na ko rin mangingisda may magdag kanon daan bay. Pero ilikuha na naisuwa, Ilaw nid sa. kilaw na dito. Igore ko ha. Ilaw kanon. Ang wag kuha ko na ang kanon, ituslob lang lagat, total na may timpla. Sus kasuway ko estudyante pag San Jose bay. Des Pasil daghang pagkay isda. Susawang kalero ng isda mi dia kakuha big danggit. Ditsug kilaw, asus, tamis-tamis pa Basta daghang pagkay isda ang Pasil sa una bay, di pa nahugaw. Ya layo dool ra kay med. Igo ra may nakabugsay og pila ra kadupa. Kubit dayon. Ano mo na. Waro no tinang hugawa. Mga nagmaylo dagat ita. Lapok na kahit tinood. Luto-luta ng basura. Nakiabtan ng mga mananagat ba eh. Yung mga bata ba yung nasa
Kakaton ginani ko ani. Katon ba sila pailo bay? Tinundag ura-urada ni Bamasol. Sa nila training ni Lili. Bata ron apurada kayo. Yang kaluho kamata. Pila to ka gramo niya nakuha bay? 10 grams? 10 or 5. Pila man to ibalik sa merkado? 20 kilo to sir. Tundungan. Pila? Tundungan. Pilang kilo? 20. Humok ng karne ang timbungan bay. Kumpara sa mamsa, Na, ka. kumpariha. Mamsa sus, gahias bukog oy, dago kay bukog bay. Pero lami ag unod ay, daghang kay unod. Ang mo kayo doon. Mas angayan siya sa tuwa. Ang kilaw gud na tamis kay tungod sa suka babagong suka diha. Kilawan ka ng sulit. Na solid. Puti kay kuno ba lagi. Maigo og suka mulukot. Kuyos ba? Oo ba? Mukha siya mga gahi ba? Magahi siya. Solid din nindot kilaw. Kanang tuba bay bang pila ka oras man nga nindot kay imno na. Kay ug bag-o kayo tamis pa man. Kami sa kaya. Pila ka oras ka Kila ina adlaw gina sir. adlaw gyud? Paugmaan gyud na. Og ganahan yung kagkuan. Ano kay kung kami nakapilaw di ang pila ka to kadlaw gani. Kami sa mga yapon. Tamis pa gyapon. Ay ang sa bukid gyud ana sa lubong mo gyud ta. Ka na bahalina na. Pila man ang kaadlaw ilubong. Oh, 15. Pagkasa. Pero kanang di lang sad kayo makahubog ba? So, one day, okay na. Kuan ba mga 2 days. mga suka semana. Mga 5 adlaw na. So, di lang kuhaon dis punuan o kuhaon dyan. Kuan na. Okay, kundi, tamis ra siya. Kuto ng kuan. Blagtok. Ana sa mo kuha. Singan, bulagtok. Mo na ang coconut crab. Ilagda sir. Ha? Kaya di mo, agad sila mahubog kay kuan man. Pa may alcohol. So, kilang kuhaon dyan ni Rods. Kabantay kay musudan puno na. Pundo lang na og container. Asam ni butang suok lang, So, di lang pa initan. kung ganahan ka gamog suka, painitan yung sige. Sa ito inusurod di ay magpundo di ang mga kaila sa kadlaw. Kaya nung tagtinod to ba? Adol. Ah.
Lah, kadako. Nay! Wait ba yun ka? Nipis kayo, no? Tawag sa ako, bayot-bayot sir. Nga naman. Bayot-bayot? Ano bayot-bayot man? Nipis kayo? Ilan naka-grams ka ba? 1 kilo? Oh, ano? Hapit sir. Tumakaway. Nakakota na ta. 1 kilo. Okay, Lele, we'll go home na. Tay. Oh, nagpusi. Nga to mga ito yung lawas. Kahit na namin ang bayot-bayot. Ito. Ito. Ay, kuha mo itong panin tahan sir. Sa lutoon ba? Ang baga ng panit. Bugag liha. Hait nyo. Kasi may tarungan na na. Na, yun siya ito kung ngalan naman na. Basta Mo nga muna sa buwan. bayot-bayot lang. Mahalin na sa merkado di Baligya na. Para-tora. Shock na siya mga kita. Bayot-bayot na ikaw ng hanbek. Bayot-bayot. Nakakota na tabik, 1 kilo. Bayot-bayot. Gusto may patahya na bayot-bayot day. Ano ulan sir? Paksiw. We'll paksiw it, Lily. Dagko, isa lagi ba? Mogid. Tabunan gini ya. Ang buhol ba ito? Ano, kita ng kamay oh. Kita na hayag niya ito. Ay, ng buhol. Ano siya? Adlaw. Wala sir, saka naman to. Okay.
Ang tawag nagpiliw ba? Sir, Anong gitawag nagpiliw? mabaw ba? Mabaw. Pilaw sa mga mabaw. Lawod. Lawod sa mga pilaw. So piliw, mga pila ni kada do pa. Abi na kami metro na yan, gilaw mo. Ay, lalong kayo dito sa Islam mo na. Dali kayo mo lalong ba? Puro kantil, no? Nasa puro kapil pa na. So sa mga higiyo na nga mo, ingon mo, magpalawod mo. Anong yun ay sulog? Yun ay nga na. Ah. So kung kusog na sulog dito sa lawod, piliw na sad. Pilaw kay. Kaya mo palawod yapon ka. Dali kay ka maabot sa lawod gyud kay ka ano mong kapaspas. Sulog. Pero ang mga isda, mas dali mo kubit kon dili kay kusog ang sulog. Kaya ma-feel mo gani mo ang ilang taon sa Mm. yung tandog ang kuwan ba. Sugba to bayot bay. Sugunod. Kumupra. Pero si Sapsing kay Glawas ba no? Sige. Aba na tawag bayot kay siksi. Mabayo pa daw mo ko. Ikaw? Saan isda? Baklid mo dako. Uy! Ako Pila ka gramos? Sobra cheese ni sa. Baklid! Pwede na ito iya uli. Iya sa. Ito na yung tuwahon. Sudan na ni. 10 gramos ba?
10 grams. Pakita ko na may itong laro ko na backlight ba. Tampo kayo ni Kunod. Kung sa may putaya na nindot. Pagsiw. Pagsil. Kusugangin ba no? Sa may habagat ni o Sa bukid ba? Ano yung tawag ng mga kanaway? kanaway gyapon. O gahapon kanaway man to kadlawon. Dalaw. Nino na to? Kusog ni karon. Kunya pagkataw-taw dingon na sad si habagat na sad. Ilan mga bagat sa gikan dito. Ah, kini gikan ni bukid. Gahapon kakuha sila janitor fish. Ano say binisaya na diri bay? Janitor fresh. Oo. Ano siya kuan? Ano siya color sa pula? Gahapon gamay ito ilan na kita diha. Sa ito nakakuha. Gahapos kadlaw. Gahapos buntag. Kuyog ba kagahapon? Ano siya kuan ba? Ingon ni Dominic janitor fish. Ano to na siya gitermino nga. Anong kuyog serving mo sa Dominic? Hindi ako noon sa binisaya janitor fish. Hey, ano sa'yo binisaya? Janitor fresh? Tangbod. Ah, tangbod. Ha? Tangbod. Tangbod. Mo tinakuha gahapon tangbod. Kasi buksay ba para di ta maanod. Ako makasulpod. Ah. Anong ba maapas ang dautong kay kusulong ka? Ular guys, negros oh. Wala mo dagkong bawod ba no? Sa kusog hangin? Ito. Matay ma. Matay na. Ah, mo to nilikay na ta. So kini na ta ko batas isla. Wala ba ta magbawod. Sandbar karon sabag kayo ron.
Hapon pa, padpad sa hangin ba? Kusog na hangin. Wala. Tulong na. Sila ko ha? Largam to sa. Compare na sa hangin na guys. Oo. So balhin nila. Sugabog sa isus. Oh. Kasi nga na ba? Dandan.
tago pa ni bay. Ano yan, mas. Hinay ang hinay dito sa ikan. Ah. So di siya mulungtad og sa kadlaw bay sa pila ra ka oras. Kanaway. Dili na pang-catch pa talaga. Syudad di man makabantay bay. Busa-busa mga hangin. Makabantay na mag-uwan na ba? So pikas bintana, balhin na sa pikas bintana. Dari kay makabantay yun mo kay niya mga isla. Isundan gyud. Pangano ng adlaw ba yo? Wala gid pakita. Or tabunan gyud ang adlaw. Siya pangisda sa mo diha. Dah. Kuha siya. Uy. Maming na. Wala siya. Sa kada ko bay. Tas na to. Tutok ko sila sa. 15 na. Kota na ta oy. Uli na ta lingling. Kota na, Bek? Nakakota na? Sili, hindi ka na muli. Okay, make it 1 kilo. Balik niya kinakot niya. Bisag mamasol na sila majulis na plane. Hinahan mo kulit dahil ba? Hapon sa tilapia ini lang. Adit sa tilapia. Sa after lunch na. Atong mo yan. Kita ko ng maming ba yun sa kadako ba? Mga pila ka gramos ba? 5 grams. Kung siya putahi anong maming? Siya putahi anong maming ba? Isa ba ito ah? Papas Negros eh oh. Semangat. Sa pangadod na ito. May tabon. Ang Negros to dito natabon na sa isla. Nasa Kihor may klaro kayo. Nasa Kihor ang buhol. Tabunan sa panganod. Nakauwan to gabi ba? Ano? Taliksik ra. Adlaw o hadyan agit buwagis panganod taas ng adlaw pero di makitaan tungkol sa panganod. Landong giro adlaw bay Nandun sa pagkagahapon. Wala kayo init ba? pero sa mainland kay init wa Wala pa. pasad parihara na to. Reflect na ba yung adlaw sa dagat oh pero agit tabunan gis panganod. Sige sa kaadlaw, sige sa kang panganod. Puyog yun.
adlaw ba yun? Palibak ba eh? Kita rin. Final eh. What time is it, Vic? 6:50. Karoon pa kita adlaw, no? Lili, mamsa na na makuha ni mo, Lili, kaya na ng adlaw. 4 kilos ng mamsa ah. Yehey! Kuha na sa Lili. Puta na kaya. Sa isda ah. Labayan. Okay. Exceeded na our quota. Panaghihirap sa amin.
kay Lan. Kami alas 9 pa. Balik na may. Ano yung pulo? No, long kayo. Ano ito? Ito ba iba yun? Hindi mo kinamaugot. Bas na yung naong na mo. Doon mo na sa cervix. Picture kan tangan ko nga ba. Ano ito among pamasol. Salamat sa inyo pagtanaw. Mo nagkago. Ano si DJ siya pilido DJ? Odyong sir, odyong. Odyong. DJ Odyong. Unya. Banda gamay dong. Kinsa ni usa? Si Erwin. Erwin Pilido. Pilido naman Erwin. Tirana. O diya si Dominic. Sa Pilido naman Dominic. Uyam sir, uyam. Uyang. Ya kinsa may champion na si si Lili oh. Dili mo sabi dagan ko ha. Nagkikuha Lili. Kuha atong muna yung mga kuha ni Lili oh. Sus. Muna yung bayot-bayot. Kasi tinurungan na bayot-bayot. Oh, siya rin nga. Ginitarungan bay. The gay fish. Gusto ko ang mga bayot ana bay. So, ang siyang ni bay? Bayot-bayot, pila ka gramo na? Dili baklet. Kanang bayot-bayot, mga Ani pila sir, ka okay, gramo. dagan niya sir, dugang niya karon. Dagan Pila ka gramo man eh. Ano yung mga ambot na nila? Lagramo na eh. 15? Pero lana. Gusto Ika niya. na, unsa man ang ngano? Ha? Maming? Sabay ko na sir para dagan jud. Ka-cervix na iyang kuha at ipaangko ni cervix. Ang ato ba, hemon? Ano na, naipon na dire? Nakaputa na tayo. May pagwag sa kuhi, buhi itong pugot, no? Kota na. Mga niya itong paglaom na mas daghan. Dugay na abot ka, nagbugsay. Pinagkuha ni mo ba eh? Abot sa kilo mo? Mga, anak. Ano sa mga isda ah? May lapo. What is that? Lapo. Lapo. Lapo-lapo. Mm. Lapo-lapo. Suno. Kana, ano sa mga isda ah? Lubay. Lubay. Ah. Mga pila na kagramos tanan niya nakuha? Tungas kilo. Kota na. Lili. Leader kota. Report ko mama kay. Smaller one. Gusto mo dito baklid ato nakuha? Dito baklid? Tada. Ingon ni Dominic dili baklid. Oh, what's wrong with this? To, Baklid na. Lapo-lapo bigo. Ano may So baklet? tiny. Amo na baklid. Ah, bukit mo. Baklet. Kano ka mo? Unsa man to? Fake baklid. Murad. Bulit lang. Buhay. Unsa man ni? Pusipos. Pagtipos kana. Mara ano yan? Damo din sa nga. Uy, po ito po. Uy, ito pugot bay. Buhay pala to ro. Kamu kita ka sa. Seryoso na. O, di mo kuha. Oh, ta. Tao.
Buhit pa. Sama ka na. Ay, balik lang. Uli lang isa. Uli ka na. Kaya, tama mo. This is a nice one, Paul. Mamahal ka na. Pagkita na dari sa polo sa isla sa Sumilon. Salamat sa inyong pagsubay, pag-agwanta, pag-lahutan. sanit sa hillside. Sa ato na kamasol. Pares sa hillside.